Sa kakusog nga magnitude 6.4 nga linog ang mitayog sa nasod sa Taiwan sa East Coast nga bahin niini kagapong adlaw Hunyo 11 sumapa sa Central Weather Administration niini. Pagbutyag sa United States Geological Survey ken USGS natala ang linog pasado alas 11 sa buntag nga oras sa nisgutang lugar. Nahimutang usab nga epicenter niini ang gibadabana nga 71 kilometros nga south nga bahin sa Hualien City nga adunay gilawmon nga 31.1 kilometros. Ang Hualien nga syudad sa nasod adunay gibadabana nga 23 ka mga milyon ka mga katawhan diin sagad masinati niini ang mga seismic activities. Sa pagkakutlo sa maong balita wala pa natala nga dakong kadaot sa mga miigo nga linog apan padayon pa ang gihimo nga pagsubay sa lokal nga otoridad aron sa pagsuta sa danyos niini. Ang nasod sa Taiwan nahimutang kini sa Pacific Ring of Fire kay numduman nga ang usa sa pinakakusog nga linog nga mitayog sa mong nasod mo ang magnitude 7.7 sa tuig 1999 diin mikalas kini og 2,415 ka mga individual.